Straight to the Ato sa point. tagapagtagad mga kaigalaan kay gawas mga higalas mga panghitabo sa Sambuanga. Niyan apoy mga hitabo din sa ato mga eskwelahan Ginoo ko. Ato sa Chase Idol Tweety mga kaigalaan live gikan mahigala sa gawas nga bahin sa Ateneo de Cebu. Kay doon na magutoy ni katapsad nga istorya mahigala labot sa daning dunay mga hulga-hulga sad ato sang klarohon sa mahigala unsay sitwasyon dito mga kaigalaan. Yes, Idol Tweety. DYHP. RMN Report. Yes, Attorney Rufil, live and direkta mismo din sa gawas nga bahin sa Ateneo de Cebu. Kung diin, doon na po tayo nadawat nga impormasyon, kabahin aning nadawat po nila nga threat. Gikan sa usa ka duha ka grade 10 students, Attorney Rufil, nga matod pa, misanda sa usa ka GC o nagdala-dala silang armas, Attorney Rufil. Humana na, doon ay mga nakakita nga mga estudyante, lakit na babae nga estudyante, Attorney Rufil, nga maupoy nagpakatap sa iyahang mga classmate hinungdan nga nakapahadlok kini sa mga estudyante karon dinhi sa Ateneo de Cebu. May pagawas nino og statement ang eskwelahan nato ni Rufil og mi hatag og assurance sa mga ginikanan lakip na sa publiko nga sa pagkakaroon sa pagsusi sa tuwang mga kapulisan wala ra gyoy threat nga angay kahadlukan ang ato ang mga estudyante ilabi na karon Attorney Rufil nga duna day ni exam kining Ateneo de Cebu Na agoy exam. Apan Attorney Rufil og ugaling kuhaon sila sa ilahang ginikanan kay nangayo sila ga permiso sa eskwelahan nga mouli sila kay paulion ra sila og muanhig gyud ang ilahang parents po Attorney Rufil aron kuhaon sila. Nay, exam day ro. Dudam tanga ti examen ra ba? Unsa man ni Attorney Rufil exam ang good basin tungod sa exam nahadlok guro ni Attorney Rufil. Pero unsay sulti sa Ateneo? Nakahinabi nga gikan kan siya tigbantay siya sa bata ni Attorney Rufil gikan siya sa sulod aron kuhaon unta ang iyahang gibantayan apan matud pa kay exam lagi ang kanipong mama sa bata Attorney Rufil mura pog na hadlok na lang po siguro to Attorney Rufil kay tungod di ra bagid lalim ilabi daghan gyud kaayog mga threat nga nang nikatap karon di lang sa social media sa mga eskwelahan lakip na po dahil katura pong bag-o nga nahitabo po dito Attorney Rufil sa Ateneo. So karon mingaw na karon na Idol Tweety or walay mga kinanda ang ginikanan nanguha sa mga anak na idaghan or wala ra? Naidaghan mga nanguha din Daghan Attorney gyud? Rufil. Oo, mga anak po nila kay tungod po isip ginikanan Attorney Rufil unahon po gyud ang safety nila nya dayon ang uban Attorney Rufil nga ratol man nang luspad pag ang ubang mga estudyante kay tungod po gyud ani nga mao nga threat nga nadawatan nila kay kinsa man po dili igting ani Attorney Rufil makita kag armas nga ilabi mga kuan na sa social media karon mo nang lisod kaayo tanan mo nagikuha na lang po sa uban mga parents ang ilahang mga anak po dinhi sa Ateneo de Cebu Attorney Rufil. Pero mo na siya ni pagawas man po og statement matod pa po sa eskwelahan Attorney Rufil nga kanang dili lang po magpakatapa og mga fake news ang kining uban pod nga mga kaigsuonan pod nato Attorney Rufil. Pero ilan na na-trace ng estudyante nga nag-send dito sa chat group? Atong nakuha Attorney Rufil kay ilahan na ning gikustudiya kay ipapangutan-on duha ka book grade 10 students ang sa pagkakaroon Attorney Rufil kay ilahang gipangutan na kabahin pod ani nga maong gipakatap nga pagpanghadlok sa mga estudyante. So at least ang atong kapulisan po nangabot na sa area po. Doon na yung mga patrol car nga napakatap na naroon sa area. Yes, Attorney Rufil, hangtod karon naagihapon na itong mga kapulisan sa sulod aron po maghatag po og seguridad sa maong eskwelahan Attorney Rufil. Okay. So far, Attorney Rufil, mo na ito nakuha ang latest update kabahin ani nga na dawatan po nga threat dinhi sa Ateneo de Cebu. Kini yung Idol TV sa IFM 93.9 of DYHPR naman Cebu Tatak Amen. Salamat Idol Tweety sa imong report. Nanay gi-issue nga statement ang Ateneo mahigala basig ila tong gisusi sa itong mga estudyante unsa ba gyud ni imbestigaron tong estudyante ha. Unsa man ngano chat-chat man mo. Basig moingon day nga wa bitamik tuon sa exam ma'am. Huwag ka lang sana mahigala pero daghang mga pulisan tuwa dito sa sulod nga bahin sa Ateneo de Cebu sa unta man gud mahigala kining Ateneo ni sikat man ni ron gikan pa tong kang Peterbunia day
Sus, isunod-sunod mahinon nila sa Manila, Ateneo di Manila, karon Ateneo di Zamboanga. Karon ang Ateneo di Cebu na hatag og assurance nga safety ang ilang mga bata. Pero ang mga ginikanan day labi pa ng Ateneo, ang mga ginikanan diha malubat-lubatan sa dayon, ila gyud gi-safety day ilang mga anak. So gipanguha dito mga sukitig paminaw. So ni ani ang statement sa Ateneo de Cebu ato sa basahon kadali mga sukitig paminaw mao na ilang gi-issue nga statement karon. An assurance to our SHS EDC community. Sa ilan ni mahigalang Sacred Heart School, Ateneo de Cebu community. Sacred Heart School, Ateneo de Cebu remains vigilant and committed to the safety and well-being of our students, faculty, staff, and community. Sa Bisaya pa mahigalang pasalig ang Ateneo, ang Sacred Heart School, Ateneo de Cebu. Nga ang Sacred Heart School, Ateneo de Cebu nagpabilin nga nagmabinantayon o mupasalig sa kaluwasan o kaayuhan alang sa atong mga estudyante, sa atong mga magtutudlo, o ubang mga staff, o sa tibuok komunidad. We assure our parents and the public that there is no known threat to the school at this time. We continue to monitor the situation closely and remain in coordination with the appropriate authorities. Sabi ni Saya pa, among gipasalig, ngadto sa mga ginikanan o sa publiko nga walay hulga nga nadawat ang tunghaan sa pagkakaron. No, matod pa. We continue among ipadayon ang pagmonitor, matod pa mahigala sa sitwasyon o pabilin ang koordinasyon ngadto sa mga otoridad. We also appeal to everyone, especially our parents and the media, to verify information before sharing or amplifying it. Let us all be champions of responsible media sharing and help keep our community informed, safe, and calm. Sa Bisaya pa, magtinabangay kita nga mahimong kampyon sa responsable nga pagpadangat og mga impormasyon og mutabang sa tibuok komunidad nga mahatagan og saktong impormasyon, mahimong luwas og kalmado. Thank you for your continued trust, cooperation, and support. Daghang salamat sa inyong padayon nga pagsalig, kooperasyon og suporta. So mo ni ang statement mahigala sa Ateneo de Cebu. Why koy daw to? Bat ang mga ginikanan nga mukuha sa mga anak gitugutan na sad nila mga sukintig paminaw may ako lagi bisigar to mga bata nga anong kaako mamog chat mga bata nga bida mamuha gimi katuon sa exam. Mo pangutan on far nga mo katuon sa exam bida na mong Roblox gabi igon. Napuwaw sa online game. Kini dapat ni nga katanaw ni nga mga angle ha. Kini ato may gina objective lang kita ba. Kung mauni ang nakita nga angle sa atong kapulisan dito sa Zamboanga nga gipaagi og press conference la ni John Vic Remulla mga sukitig paminaw nga duna di ay katutuang Roblox mga higalay gi mahilig duwa ni matag Roblox. Unya dunay live streaming to ang gihimo, live stream dito nay. Nadasag pusil online mahigala nga kwan na iyang gipakatap sa watchpeopledie.com. Sus Ginoo ko. Ha? Watchpeopledie.com nya live. Kuyawa oy. Tinuod ay gyud mahigala nga pagpamatay. So kani nga portion kung influence mahigala by online games kining dapita dapat ni nga tan-awon sad. Naay Roblox na po'y Gorbox. Sa may kalainan ani mga duaa. Katong sa Tacloban Gorbox. Ang ilang games no matod pa sa pamahayag sa kapulisan Gorbox. Ang sa Zamboanga Roblox. Katong mga Counter Strikes, unsa man to karaan na to nga mga games? Oho. Mo ni mga klasiyas duwa mahigala saba kay mga bata magduwa ni nya live internet kon ba na. No, magirgira na sila mga sukitig paminaw. Ang problema lang, kung kutob lang, tagirgira lang nga, inana ba, computer lang, pero musantop sa utok sa bata, muhimog tinuod na mahigala nga mga pagpamatay, diha na ang problema ang dako, mga sukitig paminaw. Muna nga kining influence sa internet, no, unsa ang pagsulbad ni, muna pangitaan mahigalag, pamaagi sa ato mga otoridad, kung unsaon ni mga higala, kay lahi na magkaron sa una, wa pa internet, unsa man to sa una nga, magduwa man natag shatom kaniadto. Na ay tansa, na ay lastiko, pero may patay sa eskwelahan day. O may mamusil sa eskwelahan. Ang mga babae magduwag Chinese garter, ang uban magdag hula hoop, ang mga lalaki magduwag takyan.
Julin Tansan, dag karang, magdag duwag kasing. Kaya magduwa mga higalag kuan, bika-bika, buwan-buwan. Yan na, no? Dakop-dakop. Wa may nagdagpusil suod nga mamusil. Karon tungod ining influence sa internet mga higala na mga online games. So tanawon ni nga portion kung unsa bang nga klase sa influence ang naaani ngano man nga madaot mangutok sa mga bata. Maadik ra ba gyud? Duwa na mga online. Muna kong pangutan sa Dr. Obra kagahapon, unsaon man ni pagbadlong ni mga bata nga naadik sa online games og imong embarguhan og cellphone, delikado man po ninday kinugma. May ubos unya. Wa ta kasabot og asa ba to? Kuyawan po ka sa unsay utok sa bata. Unya ang ginikanan po, labihan ka, over ka, protective sa mga anak, kay labi pa mga higala og pinangga ka ng mga bata. So, imo lang patuyangan, patuyang mga higala, diya man po lisod, kaya sila na po mga bata, o sa ilang gusto mo, po ilang, di na kabadlong ginikanan, kay imong pinangga ang anak. Wrong love na po kadugayan. So, kini dakong challenge ni mahigala, mo na nga dunay pagtinabangay gyud sa komunidad, sa mga ginikanan, mga eskwelahan, ato mga otoridad, unsaon pagsulbad ni, unsaon nga mahatagag solusyon ng mga inaning klase mahigala sa problema.